Christian radio station. 95.9 Shine FM. Ang polong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang polong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang polong mo kahayag ko, sa polong mo nalingon ko, sa polong mo nabago ko. Ang polong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang polong mo gamhanan, nagtulo sa tanan, katawhan mo giandan. Wa na'y laing gabayan pa, ang Biblia kumplito na, na akong buhing giyan. Ang polong mo kahayag ko, sa polong mo nalingon ko, sa polong mo nabago ko. Ang polong mo kinabuhi ko. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Hi, hello, maayong nga gabi sa tanan tong mga kaigsunan, sa tanan tong mga tigpaminahan din sa Shine FM 95.9 o sa atong Facebook Live. Mayo nga gabi kaninyo nga tanan og welcome mga kaigsunan sa ato na sab nga panag-uban. Okay, enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Ini nga mao nga frequency 95.9 nakabalik na ta sa ato nga pag-broadcast. Ini nga mao nga frequency og insab diri sa Facebook Live. Okay, kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw, paki-share mga kaigsunan, tanan naglantaw ining oras, paki-share sa atong live. Og na may mga comments diha, paki-comments na lang mga kaigsunan ha. Comment lang mo da, comment lang gyud. Kanya i-share ang atong live ini nga kagabhion kay ito natagaan sa maaptikon nga pagtagaan. Nilita maglangan og magdugay pulong sa Ginoo atong madunggan.
Ini nga mga sibianan maghatag o magtudlo, magiya sa katawhan sa kinabuhi nga walay katapusan. Hi, hello kaninyong tanan mga kaigsunan ko. So paki-share sa ato nga live ining oras ug takna sa kagabihan. So balik na ta og broadcast sa 95.9. Kaganiha pa ang buntag ganing udto na abot atong nga transmitter mga kaigsunan. Okay, salamat sa itong buhi nga Dios. Pagkamaayo niya mga kaigsunan, may mga challenges sa itong kinabuhi, pero dili kini maglangan kay iya kining pagasulbaron. Mayong gabi, tanang naglantaw og naminaw. Paki-share sa itong live ining kagabihan. Aron lain na sab nga mga mensahe ang inyong madunggan og mabatian, maghatag og kagawasan, maghatag magtudlo kanato unsaon pag kinabuhi nga balaan. Og sa tanan nga nagsunod og naminaw maayong gabi. Og sa bisan asa nga dapit mga kaigsunan ha. Okay, so sa ato nga pagpadayon, maghimo na kita sa mga pagampo mga kaigsunan ko. Ini nga oras ug takna sa kagabion sa atong pagpadayon sa mao nga buluhaton. Amahan ng mga langit doon, salamat Lord. Ini nga mga oras ug takna sa kagabion. Salamat Lord nga wa kay hunog way undang nga nagapaabot sa mga panalangin, proteksyon adlaw gabi. Lord, may mga sakit man, balatian, problema na angkon sa mga kaigsoon ng mga kaluya. Apan Father God, dili na mo ni pasagdan na magpatuyang sa mong kinabuhi. Hinoon among paningkamutan, nga among tamdan ang imong mga saad, nga dili ka mo biya mo talikod sa imong mga katawhan. Lord, paningkamot kami sa pagsunod diya kanim among paningkamutan, Lord. Nga among mabuhat ang imong gustuhan. Salamat, Lord, ini nga mga oras. Salamat, Amahan, sa imong pagkamaayo, sa imong pagkagamhanan. Lord, ikaw ang Dios sa langit nga maghatag og dako Ginoo nga kadaugan sa tanan nga nituo diha sa imo nga pangalan. Salamat Lord, kining tanan akong ginatugyan, ginasalig, pinaagi sa mga anak nga Jesus Kristo nga luwas kitang tanan kaingon. Amen og amen. Okay, ipaabot ang inyong mga messages. Maayong nga gabi din ni Sister Rochelle Gaba Singgit. Maayong gabi, Pastor og sa tanan. God bless. Salamat usab sa iyang gipang mention ni John Ray Gaba Singgit, Aturyo ni Jorlan Aboy Anay, Tunaver Ignacia Gabas, og isab ni Narcisa Amasida Mary Singgit. Okay, padayon lang mga kaigsunan ko. Okay, salamat mga kaigsunan. Okay, so oras na to, alas 7:48. Yeah, ini moment pwede nimo play sa nagkadiyang nga Sibianan diha dapit igsuon ko sa may Pulo Alcantara. Diha sa Cebu o ginsab diha dapit igsuon sa may Badian. Okay, so sa tanang kasunod kaminaw, hulat-hulat nga makalive ta sa nagkadaya nga mga Sibianan mga kaigsunan. Kaya ato gyud nga ipadungog sa mga katawhan ang pulong sa Dios nga may maghatag og kabaguhan atong paningkamutan kining tanan igsoon ko magmalig-on gyud kita sa pagsunod pag-alagad ngadto kaniya, especially sa mga naminaw karon. Basi nakaabli na si Nanay Nining. May gabi diha, Nay. Okay, so may gabi sa ato nga mga kaigsunan diha sa may Mag-ubay og ni Sister Matoy. Okay, so kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw o sa bisan asa mamong dapita. Okay, so salamat sa itong buhi nga Dios nga siyang Dios nga maghatag kaligon kadasi kanato nga tanan. Okay mga kaigsunan, enjoy lang ha. Enjoy lang kamo sa pagpaminaw mga pulong sa Ginoo og maminaw na kita og mataho manindot nga awit sa tong pagpadayon mga pinangga.
nga buhi tugyan ko, kayang hingpit kaayuhan. Ikaw man Ginoo, walay laing nga ngalan, na puno sa himayo pagkabalaan.
Okay, sa gyapon na sud ka magdaminaw dinhi sa Shine FM 95.9 og sa Facebook Live. Mayong gabi diyan ni Rosabilia Macasaol. Good evening Pastor Kim og sa tanang naminaw. God bless us all. Okay, salamat sa tanang gasunod og naminaw. Okay, salamat. Ang Dios maghatag kaligon og kadasig kanatong tanan mga kaigsunan. Okay mga kaigsunan, panayon kita nga maminaw og manindot matahong nga awit. Og mayong gabi diha sa ni Jean Rosie Kaminadi. Good evening Pastor Kim, watching from Mandawi City. Masayaw Divina, good evening Pastor Kim, watching from Cabantian, Davao City. God bless everyone. Okay, ang Dios maghatag og kaligon og kadasig kanato nga tanan. Enjoy and stay blessed mga kaigsunan sa next song nga very nice kayo.
Okay, sa tanang kasunod og namin na maayong gabi sa tanan nga mga walay hunog, walay undang diha nga nagapatalinghog nga pagpaminaw mga kaigsunan og sa mga nag-comment kanato karon. Maayong gabi kaninyong tanan. Okay, gikan diha ni Nanay Lilian Ariza. Malipayong gabi Pastor Kim og sa tanan kong mga kaigsunan kang Kristo Jesus. Shout out sab ko ni Tiza Sosola nga bag-ong nakakaplag aning station na tukod unta siya ni manukod unta siya ngadto sa Lapu-Lapu City. Okay, so salamat kayo. Okay, di pa lain. Ika ni Alberto Andales. Good evening, Pastor. Watching from Buto, Himalalod. O mga taga Buto, Himalalod, i-try nyo open dia ha. 101.3. Okay, makuha ta dia mga kaigsun. 101.3. I-try ninyo. And another nga message gikan ni Brother Darrell. Malipayong gabi Pastor Kim ug malipayong gabi usab sa tanan nga mga nagtigpaminawan sa imong nga programa sa Shine FM. Salamat sa Dios sa iyang alagad nga amo na sab nga mabati og tinuod nga mensahe ni Kristo dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Watching from Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Salamat kay itong makaigsunan. Og na live na ta igsoon sa 96.7. Maayong gabi diyan ni Brad Rifat og siyang anak ni Inday. Nalimot ko sa pangalan. Salamat kay kaninyong tanan diha mga kasilinganan diha sa may Upper Lambog. Okay, salamat kayo. So sa tanang kasunod diha sa may Lambog, Upper Lambog, o kutob sa mabot sa pagsibya maayong gabi kanyang tanan yata nanukad sa may Sitio Batang, Barangay Tihel, Siyudad Sigihulngan, Probinsya sa Negros Oriental. So maguban-uban kita ninyo mga kaigsunan. Ni sa sunod na pod nga semana, anha na putagkan sumanding magtingog. Balik ang tanang operasyon na to mga kaigsunan by the next week. Ado na may mga kakulian apan ang Dios naghatag og kasulbaran. Pagkanindot og pagkataho igsoon nga kauban na to ang Dios kanunay adlaw o gabi. Okay, sa tanang kasunod og naminaw diha mga kaigsunan, ato yung tinguhaon nga sa atong kinabuhi kanunay kita nga magkinabuhi nga matarong balaan sumala siyang kabubuton. Kung kamo ang paistoryahon mga kaigsunan ko nga naminaw unsa man yung ikaistorya sa kinabuhi ni Job. Okay. So, I know nga nakabalo mo sa kinabuhi ni Job. Kung kamo ang paistoryahon niya unsa man siya nga klase nga pagkatao igsoon way back sa iya nga kinabuhi, diin nahimo siyang adunahan, alagad sa Dios, pero bisag unsa siya ka matinud-anon sa Dios, unsa sa kayaman naagi sitwasyon siyang pamilya o sa iyang asawa nga medyo dili gyud kaayo 100% nga patay sa kaugalingon o sama kaniya og pagsunod. Now, kung kamo ang paistoryahon mga kaigsunan, unsa man ang inyong maistorya sa kinabuhi ni Job. Okay? Sige, pwede mo makapabot igsoon. Maayong gabi din ni Jimboy Barabas. Good evening, Pastor Kim from Arumbo, Pasig City. Arambo rather. Isab ni Nita Hinsoy Pecori. Good evening, Pastor Kim. Okay, salamat sa itong mga kaigsunan nga naglantaw. Ini nga oras mga kaigsudan. Okay? So salamat kayo nga siya naghatag og dako nga kalig-on og kadasig sa tanan nga buluhaton, sa tanan nga mga igsuon nato. So salamat
So unsa man niyo kay istorya igsoon sa kinabuhi ni Job? Okay, may gabi Pastor Kim. Okay, kadaghan naman ning kuan kani mga nag-chat igsoon. Okay, so gikan ni Rogelyn, good evening Pastor Kim, watching from Cebu. Salamat sa mga kaigsunan. Bising-bisi kita ni mga kaigsunan. Okay, salamat ni Sister Juan Lania. Okay, salamat kaayo sa atong igsoon. Sister Juan, kadungog na day siya sa Shine FM. Happy kayo to mga kaigsunan kay nadungog na day sila sa Shine FM. Thank you kaayo sa itong mga kaigsunan, no? Mag-share sa kuwarbe. Okay. So, salamat sa itong mga kaigsunan na mga nag-message ka na to. So, kabahin sa kinabuhi ni Job mga kaigsun kung atong tanawon, kinsa man nakabantay ba mo diri sa atoa, diri sa Pilipinas, o diri sa atoa nga dapit, nga naisama sa sitwasyon ni Job. Kinsa naka-experience igsoon og sulusama sa sitwasyon ni Job or nakakita mga kaigsunan? Okay, kinsa nakakita diha og experience nga or nakamatikod nga sama sa sitwasyon ni Job sa nahitabo kaniadto mga kaigsunan og kining inyong na-experience dinhi sa ato karon nga sitwasyon, kinsa may naka-experience niyo diha mga kaigsunan nga sama gyud, ha? Mamao ba or duol-duol siguro. So sa inyong tan-aw naa bakha mga kaigsunan. Kaya to makita karon sa ako lang nga bahin so far murag katumagod nga sitwasyon na grabe to kay murag nahulog to nga anang kuana pero naa siguro yung sitwasyon ngayon ana pero dili ingon ato kadako na di ba karon na gitawag pa to nila sa istorya mga kaiso magimalas-malas, no? So sama atong asa tong balita dunay kanang just like mga accident pero naiuban accident lang pero katumagod iyahan not only accident sa or kato kuan man gito kining gituyo man gito di man aksidente itong nahitabo ni Job. Giplano man gito sa yawa to test kung unsa gi siya ka faithful. So nahitabo mga kaigsunan kining kinabuhi ang nawala mostly mo magina pero kato kay grabe man to kabtangan kinabuhi kabtangan grabe nga kuan grabe nga kahimtang ba. Now niya imagine ha kung imong tanawon ba sa diri man ta makatutok ro mga kaigsunan nga sitwasyon unsa kaha napa ba kahay makatupong sa sitwasyon ni Job o compare sa ato nga life. I-compare ang imong life o ang life ni Job. Try to compare igsoon. Unsay imong reaction sa dihang naabot ang sitwasyon nga medyo dili maayong paminahon, dili maayong yon nga mahitabo. Pero unsay imong reaction mga kaigsunan? Okay? Unsay imong reaction nga nahitabo kato nga mao nga sitwasyon? Og sa sitwasyon ni Job, kung imong tanawon, si Job og ikaw og ako, mao ra gyang tao? Ha? Mao ra gyang tao, igsoon wala gyud kalahian. Wa gyud kalahian sa kinabuhi ni Job. Mao ra gyud, tao ra gyapon, normal nga tao. O may po kang dato, ana mapoy dato ron. No? Pero naay mga panahon nga dili na ikadato ikapobre sa nahitabo ni Job. No? Madatog mapobre pareha masakitan. So nagi mga panghitabo igsoon nga muratag makuratan, makuyawan. Unya usahay ang atong pag-ila sa Dios mura og mupuhaw tungod sa mao nga mga panghitabo. Okay? Murag mopuhaw bitaw ang atong kining pagsunod sa Ginoo tungod kay grabe man.
Now, si mong na sa nahitabo po si Hobron po'y nainitan ato mga kaigsunan tungod kay imong nakita man God kay kung imong tanawon di na lang kung basag Biblia kay kabalo mo kung nagbasag yun mo na samtang ning tao kining si Satanas nga nagsuroy-suroy sa kalibutan nakamatikod man ining hubig soon niya ang Dios nakaingon nga nakamatikod baka dito ni Hob tiud-anon kay na siya igsoon kabalo mo nakita dahil sa Dios ang atong pagka-faithful. Nakita ang imong buhat, nakita ang imong gitrabaho karon. Wala igsoon natay mga binuhatan nga dili mao nakita ben sa Dios. Di ba? Kaya kamatikod gyud ang Dios nga kinisihop usa ka tawo nga matarong. Usa ka tawo nga loyal. Og si Satanas naka hunahunag paagi nga iyahang sa tuwa pa ni binuangan pamatud-an kay nakaingon man siya nga mo nang loyal kayo mo nang okay kayo si Job kay naaman tanan kompleto man nindot man kahimtang pero unsa ka og kuhaon ko ni mahimo pa bakhang magmatinud-anon kanang tawhana mga kaigsunan di gitugutan so ang Dios nagtugot kang Satanas paghimo sa ingon pero may gibilin nga pamulong ayaw patya igsoon naagyoy gialaw sa Dios nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi to test our loyalty our faith kay usahay ang atong pagka-loyal ang atong pagka-faithful ang ato ang pagtuo dili masukod sa maayong kahimtang og sitwasyon. Ang atong pagkadedikado sa Ginoo, kung walay karambula da sa church, walay panagbangi da sa church, walay mga sitwasyon, di na to makita unsa ka faithful ta sa Dios mga kaigsunan. Kay mo ana man, nangalagad na hinuon ko, nayon ani naman noon may pay wala na lang ko mga alagad. Mo man ay madali igsoon. May paywa na lang ko mga lagad. Kay nangalagad noon ko si kong hatag ikanapulo, mga halad, o guban pa, napurdoy naman hinuon ko. Nagkalisod naman hinuon ko. Peti naman hinuon ning paita. Perti naman ning lisura. Sa to pa faithful radetag naa. Igsoon. Dasig radetag naa. Munang usahay, mapamatud-an gyud kung tinuod batang iya sa panahon nga bikil-bikilon ta. Naiban manggawas ng sapot, manggawas ng kainit sa ulo. Muna igsoon, pag-ausag minaldita, pag-ausag minaldito, pag-ausag sinuplado, diha matest kung tinuod ba kang anak o Ginoo. Muna mga kaigsunan, naagay pagtesting sa tao, aron mapamatud-an kung tinuod bagyud ta nga iyang anak. May gabi Sister Gingging Simpron, may gabi Pastor Kim, kumusta dalaygon ang Dios sa tanang Kristohanon nga nagpabilin diha kang Kristo. Pabilin kamo kanako, pabilin kamo kanako, ako magapabilin kaninyo. Mana igsoon. So stay with Jesus gyud ta. Now, usa ka nag atong tanawon igsoon, lahi na po ni nga type of teaching. Aron sabta ada pa lain igsoon si Gary Abiner. Good evening, Pastor. God bless sa tanan. Naminaw diha og greet nako akong asawa nga si Lizzie Jane Abiner uban sa among duha ka anak from Sitio Panigsulang. Salamat sa pagbasa, Pastor. God bless. Then request kog song katapusang lihog. Salamat sa pagbasa. Salamat sa mga kaigsunan sa mga Abiners family dia nga nagsunod ini nga oras og takna sa kagabion. Okay? So pwede sa paminaw dia sa
95.9. Mga next week pa ta makabalik sa naa sa Katsumandig Zone. So, mao kana mga pinangga nga sa dakong kasayon, usahay ang Dios ibaylo na tugbutang. No? Kung imong tutukan ang sitwasyon ni Job, murag walay makatupong. Ha? Naay mo ingon nga may pay gihurot na lang mi. Wa na lang mi bilin eh. Kaya may naitabo igsoon nga gihurot wa gibilin. So walay masakitan. Kaysa naitabo ni Job, gihurot iyahang kabtangan, wala gibilin. Unya gihurot iyang mga anak, wa gibilin. Ang nabilin, ang tagsa-tagsa ka mga tauhan, gibilinan na pag-usa para makasumbong. O tagsa ka bukbilin. Tapos iyang asawa. Unya, so dili lang gitawag og kalabitang sa sulod nga kasakit ang nahiaguman ni Job. Dili lang sulod. Grabe nga kasakit ang nahiaguman ni Job. Grabe nga di nimo ma-imagine igsoon. Naa ka sa ang imong kabtangan. Ahurot. Dato ugod. Sakit kay to igsoon. Og ang pinakasakit pagyod ang iyang mga anak. Ha? Og human ato igsoon, gulbols tanas wa manggihapon. Daig ra maghapon ang Dios. Gidaig ra maghapon ang Dios. Ha, balik na po siya dito. Dito na physical igsoon. Ha? Physically kuan na gyud. Torture na gyud mga kaigsunan nga doon na yung mga hubag-hubag or mga nuka man na sa tuwa dire. Grabe na gyud nga pag-antos tibok lawas niya. Siguro igsoon kung kita, di ba, na may hubag-hubag karon. Usa lang ka portion, di ba? Usay pabagantas tiil, ana igsoon, asa man nga partis tong lawas, grabe ka ngut-ngut ug kasakit. Hasol, di ka katulog. Pero sa iya igsoon, grabe. Nagsuffer pa siya sa iyang mga anak, sa iyang kabtangan. Tapos, ang iya pag yung lawas na puno sa kasakit. Hunya, di pagilaing sakit. Imbis hapuy-hapuyon si siyang asawa, imbis nga dasigon, nato na. Na, Job, tanawan eh. Simba pa ka rin mong Diyos. Kuha na. Ha? Balikasa na. So ito bag ni Job. Sa maayo ra ba deta? Mga kaigsunan, sa sitwasyon nato karon. Ha? Nga dili mo nagingon nga dili ikakumpara ang nahitabo ni Job sa atong kinabuhi ug ang iyaha nga confession taliwala sa sitwasyon wala mausab. Wala mausab. Nagpabilin kini sa pagtuo, pagsalig, bisan sa taliwala nga kalisod ni Job. Nagpabilin siyang faithful. Nagpabilin siyang matinud-anon sa Dios. Wala niya gibaliwala ang nahimo sa Dios sa iyang kinabuhi kaniadto. Usahay pag naatay kagul-anan natay problema na mga manghitabo, ato nang gikalimtan ang nabuhat sa Dios kaniadto. Sayon kay makalimtan, sayon kay mabiyaan. Ha? Sayon kaayo nga mabiyaan. Sayon kaayo nga matalikdan. Wa nato ma-imagine giunsa kita pagpahigawa sa Dios. Kung atong huna-unaon kinsa mang
naabay makalabaw sa kinabuhi ni Job sa ato karon? Ha? Niabot sa punto ang iyang pamilya, iyang mga anak hurot. Ang iyang kabtangan hurot. Ang iyang lawas na puno sa kabahong o nuka unsa na. Ang iyang asawa wala na mo comfort kaniya even malang sa mga pulong nga maka-comfort unta siyang dughan. Bisa na lang moingon, Job, makayar na to, Job. Sige lang, Job. Ato raning antuson, Job. Wala. Hinoon mi balikas pa. Dili pa maayo ang pagpamulong ngadto kang Job. Makapadismaya. Apan si Job mibarog sa iya nga baruganan, gipaglaban niya ang Dios diha siyang dughan, siyang prinsipyo, tungod kay nasayod siya kinsa ang Dios. Tungod kay dako siya kaayong pag-ila pagtahod sa Dios, og iyang nakita walay makalabaw sa Dios nga butang kahimtang ining kalibutana. Kay kung mas importante man ni Job ang iyang mga anak, mas importante man ni Job ang iyang kahayupan, ang iyang kabtangan, mas importante man ang iyang, kung importante man niya ang iyang asawa, ang iyang dignidad, ang iyang lawas nga napuno sa kabahong, pero mas importante ni Job ang Dios. Igsoon, asa may mas importante nimo sa imong kinabuhi? Butang, imong lawas, imong damgo, imong tinguha, o ang Dios? Igsoon, mo kanay dakong pangutana, kay diha na sa buhat nato makita. Diyos tinguha ka, wala na'y lain, nindapin. Halikala na mundo, mata ng maabali, milagro ang liya, nindapin. Kasing-kasing na ayaw na siya ipanak ko, milagro ang niya, dindapin. Dugang pagtuwa, dugang pagtuwa, ayaw na dindapin. Diyos tinguha ka, Diyos tinguha ka, walang dindapin. Halikala mga mundo,
faith to grow tonight. Kung naamang kayo ginapangayo sa Ginoo, natanaw mo imposible. Pero hunong dumi, nga daghan na ipakita ang Ginoo kanimo nga milagro. Daghan na kang mga pag-ampo nga iyahan ng gitubag. So tonight, let your faith grow and declare with us that in the presence of God, that in the name of Jesus Christ, everything is possible. Ang milagro posible, ang milagro posible, ang milagro posible. Hindabi, kung na kasi mo kwarto kantahan eh. Ang milagro. Pastor Kim on air. Okay, padayon ta mga kaigsunan nga dunggan ang matahuman nindot nga awit, no? So kini nga awita, nindot kayo. May tabog yun nga mga milagro ngadto sa mga tao nga mutuog mo ilas sige no. So back to Joe Bigsoon. Now, nagaman pong request God og mo kwanta og Old Testament. Okay, pwede gyapon. Wala problema na igsoon. Even gani kamo may mohatag og verse. Niya kana may tong salusaluhan, wala problema. All the new igsoon. So usa ka dako kayo mga pinangga nga makuha nato. Kung imong tanawon magod, ngano nga gisulat pa man ni. Daghan bitaw nga mga question, mga theologians. Nganong gisulat pa maning bahina sa sitwasyon on hitabo kaniadto nga sa kadaghan mang pwedeng isulat nganong kani ug di na ta pwedeng ka question ni ana sa Dios nganong kana mo iyang gipasulat kay nasayod ko kung maalamon man ta mas maalamon ang Dios kung nakibalo man ta mas nakabalo ang Dios. Munang di na to questionon nganong kini ang nasulat nga bahina kay daghan pa bang wala masulat kay daghan ba gyud kaayo yung inig sulat di na gani gid maraang ni. Apa nasayod ko nga ang matag gipaabot diha sa Dios sa Biblia, no? Aduna nay dako nga impact sa matag tao nga mobasa. Okay? Aduna nay dakong kahimuan sa matag tao mobasa. Sunod. Aduna nay dakong kahimuan sa tao nga motuman, musanong, musabot sa iyang gibasa. Munang si Pastor Kim gibag-o sa Ginoo, giusab sa Ginoo kaysa dihang gabasa na minaw sa mensahe sa Dios, gituman o di nakaangkon sa benepisyo. Kung adunay mga instruction ang Dios sa kinabuhi sa tao, kinahanglan gayud nga iya kining tumanon. Kay kun di niya tumanon, dili kini siya makaangkon sa benepisyo. Klaro kay na mga pinangga ha? Di ta makaangkon sa tinuod o kumpletong benepisyo kon dili na to kini tumanon. Muna dagha mga Kristohanon kuno nga kuno ra pud ni nagbagulbol. Sige man taning hatag, sige man taning simba, sige man taning binutan giabusaran man ta. Ngano igsoon ang nahitabo na basta dili kompleto ang pagsunod, basta magsunod ganing magbagulbol na di ginakabot sa padulngan. Pero ang magsunod bisag kalisod, mingon ra gyud salamat ra Ginoo. Okay ra kay ni, padayon ra gihapon ni. Di walay problema mga kaigsunan kay ngano man. Wala man siya nagreklamo. Hinoon iyang gipasalamatan kay ngano, wa mo masayod, mao toy proseso. Mao toy paagi aron ka makadawat sa iyang saad. Daghang kitang reklamo igsuon. Sunda lang. Kaya ang tao pwede mangdaya nato kung mo saad. Pero ang Dios kung mo saad sa tao, di gid na siya mangdaya. Ang tao hinoon dili kagwanta nga mopaabot sa panahon sa Dios. Amen. Tinuod jud na Pastor dalaygon ng Dios sa tanang naminaw karon sa mensahe gipaabot kanimo Pastor Kim, maka-challenge sa atong kinabuhi. Muna mga kaigsunan, kung atong tan-aw si Job, wala siya madala sa unsay kahimtang siyang kinabuhi. Nya katong kinabuhi igsoon di gito madala in taon tog kanabang ulo abilidad na
Dahil na lang gyud mga kaigsoon kay di gina nato masarngan ng institusyon na. Ha? Dili gyud. Ha? Di gyud igsoon. Katong sitwasyon na di gyud kini ay di gyud masinga sa ato pa ba di gyud masingo. Grabe nga kahimtang. Naaman siguro mingon murahan na magyog mura na makog siyo ba ni? Mura ko gidakdakan sa grabing kahimtang. Tapa didto, tapa diri. Grabe gyud. Igsoon. May problema man siguro ka financially pero nara imong pamilya. May problema man ka siguro ka sa imong baka, imong karabaw pero naay nabilin ra. Problema man siguro ka sa imong mga anak pero wala mahurot. Ha, di ba? Naaman siguro kay samad, naaman siguro kay hubag diha pero wala mahurot imong lawas. Na? Imong asawa masuko man siguro nimo pero dili na gidagway yung i-condemn ang Ginoo. Muna igsoon. Muna mga kaigsunan nga kahimtang ug mao nay mahitabo sa atong kinabuhi sa sama sa nahitabo ni Job. Ug halos tanan dagway paminaw ko. Di po ni kapangarastian. Paminaw ko igsoon. Pila na lagway kabok mo simba. Pila na lagway kabok mo alagad si Ginoo. Kay ngano ha? Daghan na maganing nangatras pag-alagad si Ginoo nga kining sitwasyon ra kini ran kawalay bugas, kawalay kwarta. Di na magani mo simbag ubhon. Di naman gani mo simbag sipuno gamay. Di naman gani mo simbag labad ulo gamay. Sa mo magmadako. Di naman gani kadtos prayer meeting kanira hinungdan kakapoy ra. Balo gani dagway og naka-pray pa ba? Kay kapoy na. Pero siya bigsoon makatulog ka anang naghuna-huna ka sa imong mga anak. Makatulog ka nang naghuna-huna ka ganapa ba kay makaon kay nahurot na imong kabtangan. May igsoon kinsa may makatupong sa kabtangan ni Job. Iyon ato nga naasiguroy na lugi sa negosyo, naasiguroy gitulisan pero wa gyud mahurot. May igsoon basahan niyo ng Job igsoon. Pila to kabuk iya mga kahayupan, mga na-damage igsoon nga kabtangan. Unya, kaya pang mga anak. Unsa may ipalubong ato? Grabe nga kahimtang. Unya, kita pertir ang pagkalayo as tinuod. Pero ang atong pagsunod, wa gyud igsoon. Mao na nga gitudlo gyud sa Biblia ang pagkinabuhi nga laan kay si Job igsoon ko gikaya niya ang tanan kay wa siya magsalig siyang kaugalingon, tuan niya gisandig sa Dios ang tanan niyang kahimtang. Wala siya magsulbad-sulbad siyang kaugalingon, hinoon iyang gidangop sa Ginoo ang tanan. Mao nang nakabarog siya. Dili mabasta-basta ang kahimtang nga to, oy. Dili mabasta-basta nga kahimtang ang nahitabo ni Job mga kaigsunan. Dili mabasta-basta nga kahimtang ang nahitabo ni Job. Grabe kasakit. Grabe kabugat. Financially, wala hurot yung mga ayop. Wa na siya makita. Iyang mga anak, hurot. Hugang yang lawas, igsuon ko na puno sa kabahong, sa kasakit. Nakasulay magyud mo, samad na ganina. Nakasulay magyud mo medyo hubag or kanabitang pangagod o kanabitang
Kasagara mahitabo ng pangagod, mag-ulan niyan, labi na kay baboy, sige kang ga tunob sa yuta, so mukatol ang imuhang tiil. Perting katula, di ka katulog. Uron sa pa may bation kan labad sa ulo. Pero katong kahob, grabe igsuon. Way susama kapag torture sa iyahang nga kinabuhi, ang sulod o gawas, grabing pag-antos nga iyang nahiaguman. Ha? Kangut-ngut, kasakit, kahapdos sa iyang lawas, napay kasakit sa iyang dughan. Grabe igsoon. Murakog ngingigan sa kahimtang ni Job. Ngilngigan ko igsoon na grabe ka makaluluoy ug mahitabo tos tong kinabuhi, makita makaya ba ka ha? Na? Kung kwestiyonon nato nga tong kaugalingon, makaya ba ka katong nga sitwasyon? Makaya ka igsoon sa inyong hunahuna? Makaya ka katong nga klase nga sitwasyon? Ha? Pero kung atong tanawon ang eksena, dili begini kuan ha? Dili ni ingon nga parabola ra igsoon, nahitabo gyud ni. Sa New Testament daghan man tong gisulti ni Jesus, pero kuan ra man to, parables ra man to igsoon. Nahitabo gini sa akto. Unsa? Wala niya gidinay. Wala siya mireklamo. Ha? Kagamay in town sa sitwasyon. Kung na pordoy man na imong negosyo da igsoon, kumingking ra na. Kung wadaan kag usa sa imong nga pamilya, layo ra kay na. Kung nagsakit man ka, layo ra kay na. Layo ra sa kahop, pero nagreklamo ta. So ang Dios nag-challenge kanato igsoon, usa ka karakter sa Bible nga gisulat diha, Aron. Ha? Aron maghatag kanato inspiration. Kung nakaya man ni Job, kaya usab nato. Tungod kay ngano, ang gitudlo sa Biblia, ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, saligi ang Dios kay siya ang atong sandiganan. Dili makaya sa tao, pero kung may pagsalig ka sa Ginoo, makaya na igsoon. Dili na kapangarastian. Ha? Nga mao nga sitwasyon. Dili na mabasta-basta. Pero mo na ingon, saligi ang Ginoo nga maoy magbubuhat sa tanan. Kay timan ini, walay imposible sa Dios, mga kaigsuonan. Kaya ni ang tanan, basta ikaw magpabilin diha kaniya. Ang tambuana sa kalangitan, karon ug sudi pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga daw ulan Ginoo. Tugmugka kining kasing-kasing
Okay, padayon ta mga kaigsunan sa mensahe sa Dios. Kamagtudlo ka na to. Nga dili na to ibaylo ang Dios sa mga butang ining kalibutan na hinoon. Ato siyang alagaran, taliwala sa sitwasyon. Malisod man, apiki man, sakit man, bisag nagtulo ng imong luha, pero Hesus gihapon ang imong baba. Ni Lini Celestila Bitad, blessed evening sa tanan watching from Capital Site, Cebu City. Thank you, Pastor Kim, for sharing the Word of God, praying for more knowledge and wisdom nga ihatag sa Ginoo nimo. Thank you. So salamat sa itong mga kaigsunan nga diin ang matag usa ka nato makahuna-huna ba? Unsa gid ang gihimo ni Job, no? Nga grabe man gid ang sakripisyo nganong wa man gid siya wala man siya ni ibot og pinuting nagwalda sa gawas siyang balay. Pareha sa usa ka istorya nga tinuod gayon. May tungod sa sitwasyon igsuon nga ito man tong 2000 kuan 2012 atong linog nga adunay pag-abot sa linog igsuon piti niyang laguta kay giuyog ilang balay. Perti giniyang kanabang wild siya kay giuyog. Gawas bitaw na seksyon kadalag pinuti gawaldas. Piti niyang isuga kay nganong naglinog ko no. Nganong galinog. Ha? Muna mga kaigsunan, basta Dios na gani mo mulihok. Dios na mopahamtang sa taong tigas. Walay makabalibad, walay makapugong, walay makasukol. Muna igsoon, kabalo mo, sa mga sitwasyon nga sakit, lisod, dili ang atong kaisog maoy atong ipakigbatok nini. Na mga sitwasyon igsoon, dili ang imong kaisog, dili ang imong abilidad, kundi dili unsay solusyon. Kay dili sulbad ang imong kaisog. Ang sulbad, katigo kang muluhod sa Dios. Ang sulbad sa problema, dili ng imuhang pating isuga nimo o ruban pa. Ang sulbad igsoon, katigo kang mopaubos. Kay posible ba tungod sa imong reaksyon? Ha? Posible tungod sa imong reaksyon, igsoon, na doble ang problema. Apan tungod sa imong pagluhod sa Ginoo, nakuha ang problema, gipanalanginan pa ka. Pero tungod sa reaksyon na to usahay nga gawas na sa kamatuoran, nadugangan, no? Wala masulbad ang atong problema, nadugangan pa Hinoon. Pero kung anha ka sa Dios mosalig, nasulbad ang problema, gipanalanginan pa ka. At the end, igsoon sa kinabuhi ni Job, tungod kay wa man gid siya mo surrender, nagpabilin man gid siya nga faithful sa Ginoo. Kabalo na mo og nagbasa mo ato igsoon. Doble ang mibalik sa iyang kinabuhi. Wala igsoon, human sa kalisdanan pagtesting sa imong kinabuhi, di lang kamuhunong, di lang kamuundang sa likod niya ng tanan. Doble-doble ang ibalik diha kanimo nga mga panalangin. Unsa may nawala nimo, sobra pa ang iyang ibalik igsoon. Maunang ayaw gyud paglubaga ang imong pagtuo, pagsalig, pagyukbo sa Ginoo kay human sa tanang kasakitan o kapaitan. Dobling kalipay, panalangin, pabor ang imong mabatunan. Kay ngano man igsoon, walay problema, walay kalisod nga magpabilin hangtod sa katapusan. Kundi ang problema, kalisod base sa Biblia, may kinutuban dani igsoon. Ha? May kinutuban dani ang mga panalangin mo'y way kinutuban. Ha? Ang panalangin mo'y way kinutuban. Ang gitawag lang mga malas, mga di maayong kahimtang sa tao, limitado ra ni igsoon, pipila lamang kini. Pero ang panalangin nga gisaad sa Dios, hallelujah. Hanaw karon igsoon be. Sulod sa kasimana asa may mas daghan. Walay kaon o nakakaon?
Asa may mas daghan, ang walay sulod imong pitaka or naisulod? Di ba? Asa may mas daghan sa usa ka semana ra niya? Nadagma o wala? Oh. Usahay, murag naanad na tagway dagma-dagma, di na ta kapasalamat sige no pag uli na to, pag okay na, o kanang okay ra ta. Pasalamat gihapon ta igsuon. Ako sa akong kinabi, ako yung gibatasan inigikan Lord, magabiyahe ko sa kadalaran, mag-drive ko, mauni na detalye tanan. Pag abot na ko diri sa Lord, salamat jud kaayo. Kanay bitang pagpasalamat nga murag wa nay ugma. Lord, salamat jud kaayo. Protektado mi. Gilikay mi nimo sa nagkadayang nga mga sitwasyon. Ana ba? Di kay murag naanad na ba kabantay kining naanad na lang ka. Inig matas buntag kaon kay dato man. Inig kuan, ni gabi tulog, walay pagpasalamat. Pero si Job, na-appreciate niya ang gibuhat sa Dios. Bisan siyang kadato, iya pag yung nailhan ang Dios. Wala niya gibalikas ang Dios. Yan ang gipasalamatan. Pero kita, agoy. Siyaw, kaining tao. Manang kakinahanglan tag magtutudlo igsuon, kakinahanglan tag mga pastors nga mugiya kanato. Ha? Kinahanglan kita ana. Ngano? Kay dili kita ayuhon og makmak igsuon, magpaturatoy ra man ta nitong gusto. Kabantay mo mga pinangga, pagsimbahan nga walay bawal. Pagsimbahan nga wala magsunod sa Biblia. Perting hayahaya. No, sinuotan, unsa ra dia? Bisyo, apa dayon? Fornication, apa dayon? Adultery, pa dayon? Mga bakba nga perting hugawa, apa dayon? Sigig tabako, inom, mama, lapa dayon? Kaya kung sa may kuan dagway ning simbahan na dagway, sa may tuyo dagway ani, para lang yun matawag nga simbahan, para lang yun matawag nga nangalagad kuno. Igsoon ay na lang og simba oy kanang batasana nga ikaw ray magbuot sa imong kagalingon sa imong buhaton. Unsa may kapuslanang miadto kag simbahan na ikaw ra gapoy masunod, dapat miadto tag simbahan aron mangonsulta kung unsa na puy angayang buhaton. Kay sundo na to ang Ginoo. O kita ra gapoy magbuot igsoon kaway kapuslanan. Pero gudaan nang mo eskwela ka, iabot nimo sa eskwelahan, ikaw may magbuot sa imong maestra. Tudluan ka nga mauni, ka na ma'am, di na mao. Ay na lang eskwela oy. Muna igsoon, klaro prangka pagka-istorya. Kung mga lagad lamang ka Ginoo, ikaw rin magbuot, ay na lang oy. Pagpundo lang na sinyo ha. Unsa may kapuslanan na lagara igsoon, nga wala man nimo tuguti, ha? Wala man nimo tuguti, wala nimo hatagi kagayon si Kristo, nga mao'y magkakontrola sa imong kinabuhi. Ha? Kaya bisig una ka pertigin mo pagkaswito ha. Basig una ka pertigin mo bansaya. Mana ako igsoon sa akong kinabuhi, di ko mo kuan nga maalamon ko. Mas maalamon ang Dios ug siya mo'y maghatag na kog kaalam. No? Kay sa tubangan sa Dios si Pastor Kim walay mahimo. Wala ako'y arang mahimo. May nahimo lang ko. May mahimo na ko kung siya na magagamit nako. Pero sa akong kaugalingon di na ko ni kaya. No? Sama sa sitwasyon diri igsoon, lisod. Kung akong una-unaon grabe. Kadaghan akong giatiman. Kadaghang mga problema nga dapat sa gubangon. Ha? Pero ngano na kaya? Ang Biblia nagsulti, I can do all things through Christ who strengthened me. Mahimo nimo na igsoon. Ayaw isalig sa tao, ayaw ilaom sa tao ang mga bulhaton sa Ginoo. Isalig sa Ginoo kay sigurado nga unsa may imong gipangandoy sumala siyang kagustuhan, mudangat og mahitabo gyud na nimo. Ayaw og salig-salig sa imong kaugalingon, kay timan maluya ra beta, mahutdan ra beta kusog. Pero ang Dios di gyud mahutdan kusog igsoon. Magpadayon gid siya hangtod sa kangturan nga magagamit sa tao nga material. Dili siya maluya, dili siya tak-an, dili siya igsuon maglaylayon. Ha? Di siya mahutag bugas. Pirmi siyang naa.
Muna'y nakapabor igsuon kung naa kay Dios. Kay ngano, sa panahon nga wala ka, siya naa. Sa panahon nga naluya ka, naa siya nga mudasig kanimo. Ang sikreto, ayaw pagbiya kaniya. Kay samtang magpabilin kaniya, magpabilin usab siya diha kanimo. Nando'y ang kasing-kasing ko, nangando'y sa buhing tubig mo, nangando'y ang kasing-kasing ko, nangando'y nga pagapunon mo. Pun ako sa presensya mo, pun ako akong Ginoo, pun ako sa presensya mo. Tagbawa kay giuhaw ako, nangando'y ang kasing-kasing ko, nangando'y sa buhing tubig mo, nangando'y ang kasing-kasing ko, nangando'y nga pagapunon mo. Pun ako sa presensya mo, pun ako akong Ginoo, pun ako sa presensya mo. Nagbawa kay giuhaw ako, nangando'y ang kasing-kasing ko, nangando'y sa buhing tubig mo, nangando'y ang kasing-kasing ko, nangando'y nga pagapunon mo. Pun ako sa presensya mo, pun ako akong Ginoo, pun ako sa presensya mo. Nagbawa kay giuhaw ako, gagsa ko sa mga bukod mo, gagsa ko ay gimingaw ako nimo, gagsa ko sa mga bukod mo. Tagbawa kay giuhaw ako, tagbawa kay giuhaw ako, tagbawa kay giuhaw ako. Pastor Kim on air.
Pastor Kim on air. Okay, mga kaigsunan ko, padayon kita sa unahan, hinahinay abante. Okay, salamat kay sa Dios, alas 9:06 mga kaigsunan. Og hopefully atong nasabtan namin sa Dios nga simple lang. Wala gibaylo ni Job ang Dios sa iyang kahimtang. Wala siya magreklamo. Nagpasalamat siya. Kung imong tanaw ng kadako siya nga problema, dili katumbas sa atong problema karon. Now sa atong kinabuhi igsoon, unsa may atong buhaton ining tanan, gikalipay sa Dios ang imong mga sakripisyo. Gikalipay sa Dios nga ikaw may barog sa imuha karon nga nasabtan kaniya. Nalipay ang Dios igsoon nga ikaw ipaglaban nimo ang unsay kamatuoran. Ipaglaban ang unsay kamatuoran. May gabi ni Ria Amante. Good evening, Pastor Kim, watching here in from Tanhay City. God bless you, Pastor. Gikan ni Nanay Norberta Yutratse. Blessed evening, Pastor Kim. Gikan ni Gingging Sipron. Thank you, Lord, sa mensahe sa awit. Wala mga kaigsunan, ang Dios naghimo gyud og mga mensahe diya sa Biblia aron atong pagasundon ug atong pagatumanon. Naghatag sa inspiration sa mga characters nga na nakasulat. Sa taliwala sa mga kalisdanan, pangandoyon pa manimo si Jesus sa imong dughan. Taliwala sa kapaitan, imo pa bang pangandoyon nga siya magagiya sa imong kinabuhi. Buka na igsoon ang usa sa dako kay nato nga tan-aw sa tong kinabuhi. Kay kung ato nga pag-alagad sa Ginoo wala may kausaban ng galing, murara tag wala nagsimba. Murara kag wala nakailag Dios kung ang imong pag-alagad maoras gihapon. Nagabilin ka sa bisyo, kahilayan, kinayag watasan walay kausabanan, murara kag wala makailag Dios. Igsoon kay ang tinuod na kailag Dios, makita ang tinuod. Nagkausaban si mong kinabuhi. Naigsoon na to, nag-chat igsoon nga magpatabag ampo. Ato ni tabang ampo og nagtuo ko. Kung ikaw karong galantaw na minaw, pwede na may padool imong cellphone igsoon sa bata. Nila pa to uso ang hilanat, pero mas uso ang kaayuhan nga ihatag sa Dios sa tanan. Niyata sa pag-abag sa mga kaigsunan nga nasa problema, nasa kalisod, nasa kapaitan. Pero ining ursa sigurado ko nagon sa may gibati ang mga bata putlo na basta ang ginikanan kamong tanan adunay hugot nga pagtuo pag-surrender sa Dios kay basigaw na unay po mo diha. Inod na igsoon, hinulsuli ang tanan. Dili mayong mga pagpumulong uban pa usahay igsoon morning tinod nga pagkaistorya sa atong pinuhatan pakit-on ta usahay. Pakit-on ta usahay ba? Gahi kitang pasundon sa Ginoo. Nya usahay unya naman ta mo tawag og Ginoo nga atong anak o atong pamilya muna sa ginhawa. Mo ka na isudaghan tawo even sa akong family. Usa pa ni tawag og Ginoo muna sa ginhawa. Una igsoon ko na may sitwasyon ngayon nana. Pero pinakanindot gyud pinaka-safety igsoon. Sa wala pa mabot ang tanan. Ang atong kinabuhi na dool na diya sa Ginoo. Puyo sa kong duha, pagkamaw kasi
Okay, so mga kaigsoon, mag-inam po ay kita sa lang sa to nga pagtapos kay mo si baybay ng sad ko. Kasunod na po higayon ta maguban-uban. Pasensya mo Uban-uban na po ta mga kaigsunan sa ato nga pasalamatan ug daygon ng Dios ug dining oras sa ang kaigsoon na to nga magpaampo. Akong kusog kung ako malungkot. Ato kini igsoon nga iampo sa mainiton nga pagampo mga kaigsunan. Sabay ka mo da igsoon. Kasayad ko na problema nagkalisod pero ang Dios may himon ini kagabion. Mituo ko may buhaton siya kanimo igsoon nga naglantaw na mina may sakit balatian, may problema imong anak, imong bana, imong asawa, tibok na imong pamilya. May mga problema man wa ko man saydo gon sana pero nagtuo ko nga ang Dios adunay himoon ini nga mga oras. Thank you Lord sa imong nga pag-ayo. Amahan ang mga langit nun. Salamat Lord ini nga mga oras ugtak na sa kagabion. Salamat Lord sa walay undang, walay hunong nimo nga gibuhat kanamo sa kaluwasan sa kayuhan. Lord, akong gipangayo ini specifically Lord usas namo sa igsuon. May problema siyang pamilya Ginoo, yang apo, yang anak. Ini nga oras Father God akong ginaampo. Kansilado ang hilanat, ubo, sipon, convulsion ug uban pang klase nga mga salot sa lawas sa bata Lord in the name of Jesus, in the name of Jesus. I command you unsa man kang kainit, unsa man kang abnormal nga sitwasyon sa bata, dili normal nga sitwasyon, move back to normal in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, even dire lang sa Facebook Live, pero grabe kagamahanan Lord, ikaw nga Dios nga mag-aayo sa tanan, kay wala kay limitasyon sa oras, wala kay limitasyon Ginoo sa sitwasyon, kaya nimo ang tanan, basta ang tanan nga motawag kanimo may pagtuo. Salamat Lord sa tanang kalisod, kalisdan ng kapaitan, mga panginahanglanon Ginoo sa matag usa karon. Salamat Lord, imo nang giayo ang bata, normal na siya. Thank you Father God. And also Lord, I pray sa panginahanglan nimo nga sibianan. Lord, nasayod ka sa mga gikinahanglan adlaw-adlaw. Ikaw ang Dios nga among gisaligan. Ikaw magnormal sa tanan Ginoo. Ikaw maghatag Ginoo katumanan sa among mga pagampo. Thank you Lord, ini nga mga oras ug takna sa gabiyon akong gituan, may buhaton ka sa tanan nga may pagtuo diha kanimo. Thank you Lord, kining tanan akong giampo pinagi si mga anak nga masun Kristo luwas. Amen og amen. Thank you mga kaigsunan ko. Salamat sa mga naglantaw na to ni Lohanio Ramin. Bless evening Pastor Kim watching here Kugon Ramos City, Cebu City. God bless you Pastor. Salamat mga kaigsunan din hilang kukutob sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mga sibianan. Kini si Pastor Kim Ryan absin makasamay sa katapusan nga sa tanang plano o sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan, pwede ka natong sipyaton apan ay lagi sipyata ang pagtuog pagdawat ni Kristo isip personal nga manluluwas. Dang salamat, may gabi ka natong tanan. God bless us all. Bye-bye mga pinangga. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Serving the body of Christ. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. You are listening to your favorite Christian radio station. Christian radio station. 95.9 Shine FM. You have been listening to 95.9 Christian radio station Shine FM, owned by God and managed by Pastor Kim Ryan Macasol. Our studio is located at Batang Tihil, Gihungan City, Negros Oriental. A non-commercial radio station fulfilling its clear intent of broadcasting the good news for the salvation of all and playing heart-captivating Christian music, encouraging and inspiring everyone to experience the life-changing love of our Heavenly Father. This station is purposely founded for the glory of our living God and operating from morning to evening. Thank you for listening and keep the fire burning, mga ka-shiners. Shine